Gikabalakan kining poste sa kuryente nga miaksyon og dahiring sa sudunong bahin sa Barangay Talamban. Ang maong poste amo nang gipaabot ngadto sa himtungdang utility. Ang detalye sa report ni Nico Sereno. Sa Aliwan, Borbajo Street, Barangay Talamban, gireklamo kining poste sa kuryente nga miaksyon na og dahirig. Nabalaka ang mga mulupyo sa balay tupad lang niini kun ugaling mo grabe pa kini og matumba. Asoy sa residente sa paghitabo sa bagyong Odette ni atong Disyembre, apektado ang mga poste sa ilang palibot. Gani sa unahang bahin, may nangatumba og nailisa na. Naigo mo siya kaning mangga sa tapag yung pagkatumba. Nailisan sila katong natumba nga poste. Oo, actually kana nakita nyo diha kanang bago nga poste. Kani nga poste, side sa mong balay, ang second sa mong is katong sa tumoy. Ang sa tumoy is balik na po. Pasabot ni Hadid, ang poste tungod gyud sa ilang balay, wala hinon ilisdi kay nagbarog paman. Apan nabalaka sila nga mugrabe ang pagharag niini kay nagtuo sila nga gabok na ang poste. Maong nanawagan sila og aksyon gikan sa Visayan Electric ug kun mahimo mabalhin kini. Nakapaabot na sab sila sa ilang concern sa kumpanya. May lisan taning poste kay kuan lang ba, prevention is better than cure man yun. So what if ever nga matumba siya tanang litan, man ta kay ba unsay mahitabo gud, unsay mga maigo, unsay makuan. Gipahibaw sa GMA Regional TV sa Reputation Enhancement Manager sa Visayan Electric ang maong concern. Ilang ipaabot sa ilang engineering department ang maong suliran aron masusi. Uban ni Godfrey Relien, Nico Sereno, Balitang Bisdak.